Dili option matud pa ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkanaog sa pwesto luyo sa mga kontrobersiya nga gikaatubang niini sumala sa Malacañang. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara ka na ang baruganan sa Malacañang sa mga migula ng mga panawagan sa pag-resign ni Pangulong Bongbong Marcos tungod sa mga aligasyon nga korupsyon. Dinalambigit ang pangalan sa Pangulo sa binilyon ng mga insertion sa 2025 national budget. Walay plano nga muhimo og legal nga aksyon ang First Family ug Malacañang sa ikabutyag ni Presidential Sister Senator Aimee Marcos nga nagagamit matud pa og illegal nga droga ang iyang isuong si Pangulong Bongbong Marcos. Lakip ang First Lady Liza Marcos. Apan Then it's up to the DOJ, maybe ombudsman, if they will make any initiative to investigate this matter. sa mga panawagan nga mukanaog na sa pwesto si PBBM. Bakit? Para pumalit ang Vice Presidente? So, option ba ito? The President is still working and keeps on working for the country. So, hindi po option sa administrasyon, sa Pangulo ang pagbibitiw. Ang Pangulo ay matapang, nahaharapin kung ano man ang suliranin ng bansa. At sila mga nag-iingay, sila ay ingay lamang. Dihang gipangutana kung tubagon ba ni mismong PBBM ang aligasyon sa korupsyon o paggamit og illegal nga droga. Sino po ba ang nabibigay ng aligasyon tungkol sa korupsyon? Ang sinabi ni Zaldico, pauwiin po natin siya dito, ibigay niya ang tamang mga dokumento niya kung meron siya, at saka po natin sagutin ang inyong katanungan. Ang PDP laban nga partido ni kanhi Pangulong Rodrigo Duterte giawhag si PBBM nga mopailawom sa usa ka transparent, independent ug medically supervised hair follicle drug test. Ang maong panawagan dili matud pa usa ka political attack apan usa ka constitutional requirement. Hindi po tayo magpapadala kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Matagal na po itong naresolba. Ang Pangulo po ay malinis. Ang partidong Lakas CMD mipahayag sa ilang tibuok nga suporta kang PBBM ug sa iyang administrasyon. Nanawagan sab ang partido sa tanan nga tugutan ang democratic institutions nga tumano ng ilang trabaho nga walay pressure ug kasaba sa politika. Sara, sa pag-awhag sa Malacañang nga muuli sa Pilipinas si Zaldico aron nga muhatag siyang sinumpaang salaysay ug galing makadesisyon kini nga muuli no si Zaldico mismo ang Office of the Ombudsman muhatag matud pa og proteksyon ngadto kaniya. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.